Gitakdang palapdan sa National Commission of Senior Citizens ang oportunidad alang sa mga idaran natong kaigsuunan nga buot mo balik sa pagpanarbaho. Gituki kini atol sa ikaunom nga anibersaryo sa NCSC Region 7 nga gipahigayon sa Cebu Provincial Capital ning Biyernes, Agosto 1. Ang pilot run sa maong programa ipahigayon sa Intramuros sa kauluhan sa dili pa matapos ang tuig. Samtang giandam na ang susamang programa sa Central Visayas pinaagi sa coordination meetings. Mipasabot si Dr. Mary Jean Loreche, chairperson og CEO sa NCSC, sa kamahinungdanon sa pagdawat pag-usab sa mga senior citizens sa trabaho. Aron padayon gihapon silang mahimong kabahin sa paglambo sa ekonomiya. Tatlo lang yung ating criteria. Una po ay able, capable, and willing. Go sila ng training. They're not going to be fielded for the sake of being fielded. For example, if you're doing housekeeping, kailangan turuan yan. Kung sabihin mo na ikaw doon sa reception area, kailangan turuan din ng tama. Gusto nating masiguro na ang mga nakatatanda, pag sila ay naghanap buhay muli, sigurado natin yung kanilang health and well-being is protected. Mipadayag sab ang Regional Director sa NCSC 7, Jocelyn Tabutano, sa ilang kasabutan tali ni Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro, kabahin sa maong programa alang sa mga senior citizens. Certain percentage of the employees there will be senior citizens. And also here in Capitol, they will be employing senior citizens. For example, our retired teachers. Retired teachers can still be used according to GovPAM. So she will be hiring in Balamban and in here retired teachers but on a full-time basis, Doktora. It's only on a 3-hour basis para naman sila ma-enjoy and at the same time, maka-income pa din sila. Gani personal sab nga mitambong si Cebu City Mayor Nestor Archival sa kalihukan aron ipakita ang iyang suporta alang sa NCSC. Asoy ni Archival nga plano nilang iduso ang ordinansa nga sa mga institusyon dinhi sa syudad kinahanglan 1 to 3% sa ilang workforce mga senior citizens. Draft an ordinance and I hope it could be approved that the institutions in the city will have at least 1 or 3% sa ilang empleyado na senior citizens, katong able. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.